Kumusta? Kusa? Kusa man, nakuratan ka? O gimingaw ka sa kuwa? Mauni ang baksin nga nagpaayo sa tuwa. Bus, ana ni mo nakitaan. Nagsipa-sipa naman ta og lata. Nya kitaan mo ko ani. Bus, nakitaan mo na. Boss, naulian na jud ko pero akong utok wala pa. Bus, makabalos kita si Mungkusa. Andaman yung pusil. Kasulungo na to siya. Taysa, asa man akong pusil? Boss, i-order pa, paabot lang. Galaw-gaw. Sige lang, paabot ako. Boss, dali mong order. Pilay shipping ana. Shipping na ni boss kay Christmas naman. Oh, mayo. Tara boss. Sige, kinapa may misyon. Tara, sulungan na to si Kukusa. Tara! Ganito siya ha. Wa na ka-remember boss. Bago pagita na ulian. Una ang tarong boss. Sa inyo rin kampo sa una boss. Nice idea. Tama rin no. Tara, kabalon ako kung asa siya. Ka ay kabalo ko nga amigo kay ta sukad sa una dili ko mundang nga makita ka. Hindi basta-basta nga kalaban ba? Pag-igbat mo! Copy, tara! Attack! Bobby!
Plus nyo do? Patay na! Igo jud ko da. Kung hindi ka magpapahuli ng buhay, hulihin ka namin ng patay! Boss! Kamay na lang itong bala! Ako pod! Gamay na lang pod! Di ko'y bahala ba eh! Pero tayo sa isog na ko no? Retreat! No surrender! Wala ka nang kawalan, Takloy! Suko ka na, Takloy! Ipaabot na ka sa mong boss! Ibutang mo ang pusel! Kung gusto ka nga dili, paano dan ang sapa? Isahin yung boss! Kalimot na kasi mong kusa! Si kusa! Asama siya ron! Tatagpo din kayo sa tamang oras! Butang imong pusil! Ay napagay-gay! Sige! Pagbigyan ta mo! Diya ka nagkamali! Wala pala kayo eh! Musa! Kumusta? Musa? Musa man! Nakuratan ka? O gimingaw ka sa kuwa? Hindi ka kayang kusilon! Kung unsa imong gihuna-una, ngipod na akong gihuna-una. Nagawa ni Moy! Wala mo kung bugiligtas sa tunay. Nagsabibiyak ka no! Agalaw-gaw. Buang nga lagi, ang kita kong vaccine oy. Wantong ka na sabi mong naw! Na-miss na ka ba? Kung gani, gimingaw mo ni Moy.